Okay. Ikaduhang hugna ron sa atong pag-live stream niining bag-o na itong setup nga gi-donate, no? Diri ka na to, no? Ato ning gamiton kay para mani sa misyon. Doon na tayo paghahisgutan karon, no? Kaganina na nakamonitor ko og programa sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Bisaya ra to, no? Og timing kay kining atong bagong gibuksan nga podcast mo siguro tawag gani. I don't know kung sakto ba ko na, no? Kining bag-o na tong gisugdan Bisaya ni lahi ni atong programa po na ko nga Tagalog, no, sa radyo gito. Kining niyang programa sa balay ra ni, no, o Bisaya ning program magpadayag ta og mga pagtulunan, mga tubag, mga katinawan sa pagtuong Katoliko. Okay. Dala po ni siya nga pag-test, pag-sulay na to, no? Niining gi-donate, no? Niining gi-donate nga laptop, no? Sa atong misyon. Ikaduha na ning laptop, no? Nga gi-donate, kadtong una nga nag-donate, dugay-dugay po kung gamit ato, pero wala na to magamit sa kining inani, no? Mission gyapon to, pero wala pa mangguning ingon ani. Diyan to. Mao na nagigamit lang na to sa ubang buhat sa misyon. Niya nadaot na to agis kadugay. Karon naa naman puy donate, no? O kini ato ning gamiton yun sa live stream niya. Primero alanganin ko ani mo himo kay medyo dali siya mo init, pero doon na tayo gi-adjust, doon na tayo gi-ilisan o medyo okay na. Mauna nga ato na ning gamiton, no? Sige ra po kog monitor diri sa kining atong monitoring sa iyang temperature kay kining computer, kining laptop, murang punig tao nga kung sobraan sa kainit, ma-overheat, madaot. So mao na atong gi-monitor ang iyang kining heat, no, ang iyang giiniton kay muinit magana, no? Sa kanang sakyanan muinit, bisan unsa nga imong palaganon, no, mga makina niya na muinit yun. Na karon diretso ta, no, kay ako ning limitahan mga labing taas ani 30 minutos kapin, no? Atong hisgutan tong akong na monitor ganina nga programa sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist, no? Question and answer to Bisaya. Mutawag manunta ko ato, no, kay mangutana, pero wala ko kadayon kay niabot akong asawa, no, si Mrs. dayon doon na mi gilakaw mao nang wa ko kapangutana atong program kaganina sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist. Now, daghang kay itong hisgutan kaganina o ang akong hisgutan ron sa atong kining atong exposition iri sa live stream, kuan lang kadto lang gihisgutan tong tudling o bersikulo sa Biblia nga gigamit sa mga dipensor Katoliko to prove, no, sa sa Tagalog pagpatunay, no, pagpamatuod, no, sa Bisaya, no, gigamit sa mga dipensor Katoliko o apil na kuwana
gigamit na mo ang Job Kapitulo 8, versikulo 8. Luman ni akong gi-title diri, no? But na ba ni, nabutang ba na ko, no? Job 8:8. Niya ang translation nga particular yun nga atong gibasihan ang Living Bible. Kining Living Bible nga translation, dili ni siya translation nga Katoliko, no? Translation nga Protestante ni. Unya kaganina sa nakita na ko nga programa sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist, ang maong translation giakusahan nga usa ka sayop nga translation, no? O gani giingon pa dito bias translation, no? Now atong girespetuhan po ang ilang komento. Kay siyempre, no, dili gud po sila Katoliko. Pero ato pong ihatag ang atong tubag, no, nga kadtong nga translation tawgon to nila og bias, pero mabias man, no, para nako mabias man o dili, ang importante tinuod ba gyud o dili ang giistorya, no, sa maong pasahe, no, sa Job 8:8. Ug ang ayan batutuhuan. Now, granting lang nga atong tugutan nga bias to nga translation, no? Siguro ato na lang siguro na siyang apirmahan. Kay labi na kung ang naghubad ato kuan. Pero murag para nako dili gito bias to nga kuan, kay Protestante man nga hubad ang Living Bible, no? Tingali kadtong gihisgutan niya kaganina nga mga referensyang Katoliko nga gigamit sa mga dipensor Katoliko nga kining Romano Katoliko nga simbahan, si Kristo gyud ang nagtuko ani, no? Maotoy gipasabot di niya gyud nga bias. Dayon katong Job 8:8 sa Biblia nga hubad Protestante Living Bible, iyang giakusahan nga usa ka sayop nga translation. Dayon kadtong mga references nga gigamit sa Katoliko, mga dipensor Katoliko nga sama sa Grolier Encyclopedia, International Encyclopedia, The New Book of Knowledge. Now, matod pa sa maong Seventh-day Adventist nga evangelist nga dipensor po sa Seventh-day Adventist, nag-akusar siya nga mga bias lagi ito nga kinibang history, no, o references. Now atong respetuhan, no, tugtan ta nga bias to, no, nga reference, no. Labi na kung mga Katoliko, for example, ang author sa mga history books. Now, para nako, mabayas man o dili, kay nanamang yun ang tao, no? Naaragyod anang duha. Ang tao, makatoliko magdili. Now, mahimong mabiktima ana nga attitude, no? Abisan ako, mahimong mabiktima ko ana nga attitude, nga na ay mga panahon siguro nga mabayas ko kay labi na kay Katoliko ko, o niya siyempre mo dapig yung kus Katoliko. Di ba? Now, granting nga bias to nga mga libro, labi na kung ang mga author ato, mga Katoliko po, kay kasagaran pong mga historian Katoliko mga siguro kay mo mampoy daghan, no? Pero para nako, mabayas man o dili, ang importante, insakto ba? Tinuod ba ang giistorya? Di ba? Mao man ano? Ayuha ra gud ninyo huna-huna sa logic, sa reasoning. Now, nga naman, kay tungod ba kay bias, sabto na nga dili tinuod ang giasoy? Nahuna ako na ninyo. Kay para nako, no, bisag unsaon ako huna-huna. Bisag unsaon ako huna-huna. Mabayas man o dili, naaragyo na ang paingnan ana ang giistorya
ang gibutang dito sa maong reference tinuod ba o dili. Mabayas man o dili, ang importante tinuod ba nga ang Roman Catholic Church si Kristo gyud mo ay gasugod ni ana. Di ba? Kay now vice versa pananglit pod og sila pod may mo istorya, no? Tuna sila istorya, may man sila nga kining amo Seventh-day Adventist mao gini ang gitukod ni Kristo nga iglesia tungod kay nagtudlo og mga pagtulun-an nga naa sa Biblia. Na tungod ba kay sila may gaistorya ana tawgon po natog bias kay Seventh-day Adventist po sila, dili sila Katoliko. Now ato nilang ingnon siguro nga ingnon talang nato bias or dili. Ang importante diha, tinuod ba ang ilang giistorya? Maupod, kaming mga Katoliko, mugamit mig mga references nga para nila bias. Now, parang ako, mabias mo og dili. Now, dili ko mo ingon nga sakto ng bias ta. Di ko maingon negative na siya nga pulong. Pero diha ta sa punto kung tinuod ba ang giistorya sa maong reference nga si Kristo mao gayoy gatukod sa Roman Catholic Church. Dayon gigamit na to ang Hub 8:8 nga gigamit sa akong mga kauban kadtong Living Bible Translation nga read the history books and see. Now matod pa sa maong evangelist sa Seventh-day Adventist, nag-ingon siya nga sayop na puno nga hubad, no? Kung correct me if I'm wrong, kung mao ba to akong nadungog, no? Kuan ko no kanang sayop ko no kay sa ubang hubad dili man gud ingon ato pagkasaysay, no? Now atong iklaro ninyo nga do na man gud tay kanang gitawag og contextual translation, no? Nga bisag dili mao ang litra sa laing hubad, pero kung maora sabton balido gihapon na kanang gitawag na tog mga variant words nga gigamit sa pag-translate. Pwede na tog termino og mga dynamic translations, no? Now nganong moingon ta nga dili to siya ingon nga sayop, no? Tungod kay bisan pag mo gamit tag laing translation sa Biblia, kung sabton maura man gihapon naghisgot gihapon na siya history. Nga naman kay ang maong sitas gahisgot bisan sa ubang hubad nga susihon kuno sa nahitabo na. Dahil napagyud to'y laing term nga gigamit. Basta ingon ana ang tenor nga kung gusto ka masayod kung tinuod ba gyud na nga nahitabo, well tan-aw nimo sa mga hitabo nga nangagina. Na unsa man ang mga hitabo nga nangagina, di ba history? Sumo na nga para nako kadtong Living Bible nga hubad protestante na dili na Katoliko nga hubad. Para nako okay ra gihapon tong translation nga history. Kay kanagong magpamatuod ta nga tinuod ba gyud na nga nahitabo, dagan man gyud history. Di ba? Di ba kung magpamatuod ta nga kana tinuod ba o dili, di ba mudagan tag reference history? Para sa anang moingon ta nga si Rizal atong bayani o unsa pa to iyang gibuhat. Unya pananglit dunay bata moingon nga, unsa ka? Rizal atong bayani. Then moingon din ka, unsa mo na to na pagpamatuod nga tinuod gyud na. Di mo dagan tas history. Di ba? Oo. So mao na nga dili gyud to sayop to nga translation. Unya do na pa to siya argumento nga unsa na gisaysay nga ingon siya nga kung sabton pug kuno to ang maong sitas, kung mugamit ang kanang hermeneutics nga sa pagsulti ato sa Hub 8:8 unsa may history nga nahuman na kay giingon lagi nga read the history books and see. Sa to pa ang history nga nahuman na sa pagsulti ato unya hub pagyud kuno to hub man to. So ang history ra po to sa una before, no, nga nalitok to, meaning after na sa mga panghitabo dili na mao ang history nga gipasabot. Ana tong ingon niya gamit siya hermeneutics na nga akong komentaryo ato nga
Granting, no? Pero gihimo lang nato tong pattern nga basihan yun ang history. Okay. Bisan pag lahi tong history sa una, the same principle atong gamiton pag pamatuod sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Mugamit gihapon tag history bisan pag dili before atong hubog utso-utso tungod kay ang pagkatukod pod sa iglesia ang gitukod ni Kristo awahin naman pod after naman pod sa hubog utso-utso. Di ba? Kano sa mo natukod ni Kristo ang iglesia? Di ba? Unang siglo niya katong hubog utso-utso wala pa matukod ni Kristo ang iglesia na nalitok naman to. Di ba? So kung atong luparan, atong tugutan tong komentary sa kining commentator sa Seventh-day Adventist nga ang history nga gipasabot nga ipasusi katong before ato. Magpasabot katong nahumanang history, kato pa way labot ning history diri sa Christianity. Na? Unya, sa ato pa ang principle ato dili nato pwede i-apply sa principle pod sa iglesia ang gitukod ni Kristo nga mogamit pud tag history sa pagpamatuod nga kana tukod ba na ni Kristo o dili. Di ba? Una ako ninyo kung sakto ba tong logic, sakto ba tong reasoning no sa Seventh-day Adventist nga akong nadungog ganina sa iyang programa, no? Di ba? Para nako granting nga ang history kung litra por litra gyud nato tusabton nga ang history nga ipasusi kadtong history before atong nalitok tong hub-utso-utso. Now ang pangutana diha, katuba nga principle nga ipasusi ang history dili ba to gamiton kung mopamatuod pud ta sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga awahin na? Kay awahin naman ang pagkatukod ni Kristo sa iglesia, awahin naman ang atong hub-utso-utso. Mangutana ta sa mga mga igsoon natong Seventh-day Adventist. Ang principle ba ni adto nga ipasusi ang history kung magpamatuod ta nga kana nahitabo bagyo na dili ba na pwede nato i-apply nga principle sa pagpangita pod sa tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo nga unsa gyung pundo ka karon ang makaangkon nga mao gyud tukod o gisugdan ni Kristo? Dili ba't na ma-apply? Ma-apply nga naman kay ang history naglatag na, nagpadayag na sa mga tinuod nga panghitabo, no? Gawas lang kung naay magpataka ng bugyaw-yaw nga dili tinuod kay naman po yung mga napatik sa history nga di gid po tinuod pres atong nahitabo sa Inquisition, no? Tinuod tong Inquisition pero naay mga writer sa history nga dili katoliko nga ilang pasubrahan og ihap kung pila gyud tong gipamatay sa Inquisition, no ilang giingong milyon kuno dili biya na milyon. Di ba? Muna example. Now, pero dili gyud na mawala nga ang history apil gyud basihan. Di ba? Nakaron nganong makasigurado ta nga kanang Grolier Encyclopedia New Book of Knowledge nagsulti na tinuod. Nganong moingon ko nga ang Grolier Encyclopedia o New Book of Knowledge o uban pa, no, walang nako diri maandam to ako mga reference. Nganong muuyon ko bisan pag mga Katoliko ingnon lang na to bias, no? Ingnon lang na to mga bias tong mga writer, no? Dili man na sabton nga kung bias ang gilitok, ang gipadayag sabton ng di tinuod. Siguro ang attitude na mo'y dili mao. Kaya dili magyud na maayo nang magbias ta. Pero it does not mean kung bias ta ang atong gilitok di mao. Depende, di ba? So dili na ingon nga kumo bias dili na tinuod ang atong gipadayag. Di ta kaingon ana, no? Atong susihon mabayas man o dili, atong susihon kung tinuod ba na. Now, ako mo ingon nganong tinuod, no? Nganong tinuod ang gihisgutan sa New Book of Knowledge nga ang Roman Catholic Church tukod ni Kristo. Tungod kay kung tanahon ko na to si history, ang iglesia ang gitukod ni Kristo, natawag yun sa anak ng mga description. No? Natawag yun, no? Now, niadto sa unang siglo, no,
Now, kung mubasa kag Biblia, di kang kabasa litra por litra, depende no sa hubad, di kang kabasa ng word nga Catholic. No? Gawa sa mga version sa Biblia nga makunik nimo ng word Catholic kung ato kas Greek sama ng kataholos, Catholis, pero kanang word yun nga Catholic. Now, wa ako'y Biblia nga gihuptan nga mabasa yun ang word nga Catholic, no? Gawa sa akong mga kauban sa CFD nga doon na sila translation gani hubad protestante pa gani ito nga mabasa yun ang word Catholic. Then katupong paraphrasing translation nga gamit po sa atong kauban nga mabasa ng Roman Catholic Church nga we admit nga sa literal translation wala gid po to, no? Now siguro ang gahubad ato katong lain nga edition sa Roman Catholic siguro may gahubad ato mao nang ginato niya paghubad, no? Pero bisag di ta mo gamit ana, no? By the way, katupong debatiha gud sa akong kauban nga taga-Usamis, iya tong gigamit tong translation kay ang ilagong gikasabutan sa debate bisang unsang hubad man pwedeng gamiton, no? Wala man magnigar, wa man gaingon dito nga dili pwede mo gamit og paraphrasing translation, wa man gibutang sa ilang kasabutan nga dili pwede mo gamit og kanang dynamic or paraphrasing translation. Allowed man bisang unsang hubad mo itong gigamit sa akong kauban, no? Pero kung mangutanag mo bagyo ito sa ibasi sa Greek, di ko mo ingon nga mautoy igiingon nato gid pagkahanay sa Greek, no? Wala dili ingon ato, no? Kay kanagong description nga Roman Catholic Church na asimbol na siya sa akong nakita sa history gani ang mga ministro sa iglesia kahibaluan na asimbol ng mga description nga Juan Holy Catholic Apostolic Roman Church na asimbol na niya itong First Vatican Council 1817 na awahin na. Pero kana nga mga description gibutang na sa iglesia nga gitukod ra po ni Kristo. Kaya nga naman naamang gud sa Biblia na sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 nga ang dalan kuno butangan ginagtimaan o description. Ano man, unsa may purpose nga ang dalan butangag description o ilhanan para di ka mawala. Labi na kung maupay pag-agi nimo ng dalana, niya inigbalik nimo mawala o niya ka labi na ilaing dalan po, mao nang butangan nimo ilhanan pang di ka mawala. Inana po. Matod pa sa Jeremias 31:21, butangag ilhanan o description ng dalan para di ka mawala. Kaya makatultul gyud ka. Unya, unsa man ang dalan kung marita sa pagtuong Kristiyano? Now, ang dalan sa pagtuong Kristiyano mao si Kristo. Si Kristo ang dalan paingon sa Amahan, di ba? Unya kay ang iglesia, ang iyang simbahan, lawas man nga mistiko ni Kristo ang iyang iglesia. Sa ato pa, pwede po nato tawgon nga ang iglesia dalan. Kay maogoy gigamit ni Kristo sa pagpanudlo, no? Ang iyang extension, iyang iglesia, iyang gisugo sa pagpanudlo. Sa ito pa, dalan po ng iglesia. Lawas po ni Kristo. Di ba? Kung dalan si Kristo, unya ang iyang iglesia, lawas man ni Kristo ang iglesia. Sa ito pa, kung dalan si Kristo, dalan po ng iglesia. Unya, butangan kunog mga ilhanan, butangan kunog description. O, mao na. So, kanang iglesia agad nga gitukod ni Kristo o simbahan nga gitukod ni Kristo gibutangan nag mga description sa mga obispo. Unya dili po na kay huna-huna lang sa mga obispo o gama lang sa mga obispo nga wala sila gibasihan. Kanang pagbutang og mga description, mga ilhanan sa dalan o iglesyang gitukod ni Kristo na nas Biblia gipasabot, implied. Jeremias 31:21 nga magbutang og mga description o mga ilhanan. Parehas ra na ng kwarta na to, kanang kwarta na to, di ba? Ang mga authorities sa Central Bank maora gyud makahimo og kwarta sa Pilipinas. Dili bisan kinsa. Dili gyud bisan kinsa ang makahimo og kwarta nga genuine. Now, kinsa man ang otorisado mohimo og kwarta sa example na ni sa ato ning premise, kinsa man ang makahimo og kwarta diri sa Pilipinas nga genuine.
Now, ang tubag, Central Bank. Central Bank ra ang adunay authority sa paghimog kwarta nga dili piki. Di ba? Dili bisan kinsa. Now ako, kung maghimo kong kwarta, bisan pag maawat ako ng gihimo sa Central Bank, mapiki yun na, di ba? Yan naman, kay Central Bank ra gyud mo ay makahimog kwarta. Unya, ang Central Bank pod, hibalo sila nga na may mangupya. Na may maghimo og mga fake money. No? Saan mo na to ni parang makalikay ang mga tao sa pagdawat og sinsilyo nga piki. Kay kana ra bang piki, di ra ba na magpakita nga piki, no? Magpakita na siya nga murag tinuod. Awaton gyud tong unsa tong tinuod, di ba? Awaton ng name tag. Awaton ng kolor. Na karon, unsa may buhaton sa Central Bank, parang dili gyud makopya sa kinatibuk-an. Butang ang description, butang ang mga ilhanan. Na mo man po na ang nahitabo sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Naaman po yung mga grupo ron, naaman po yung mga founder ron, na para makauwat sila, makadani sila mga membro, ilang pangkutloon tong mga bersikulo dito sa Biblia. Ilang pangupyahon tong mga ngalan nga tuwa dito sa Biblia. Para nga inigtukod nila pundok, mutuo din mga tao nila, kay ang ngalan sa ilang pundok na mas Biblia. Diba? Diba mo maninahitabo? No? Mura mo na sila og kanang mga maghihimo og fake money. No? Nga naman. Nga nung magtukod mo silang iglesia, nga si Kristo na may magtutukod sa iglesia. Nga nung si Ellen White, nga nung magsugod pa man siya iglesia, nga human naman na sugdi ni Kristo ang iglesia. At tutas piniling nasod, no? Mga amigo ra ba na ako ng mga sakop diya. Ang akong pangutanan nila, nga nung man nga magtukod pa man si Tatay Paulino Agapay, mo man ilang founder. Nga nung magtukod pa man si Paulino Agapay, Tatay, peace be upon him, nagtahod ako kaniya. Nga nung magsugod, magtukod pa man siya pundok niya itong 1956, nga human naman natukod ni Kristo ang iglesia. Nabas Biblia nga daghan ang magtukod sa iglesia ang gitukod ni Kristo? No. Si Kristo ra ang gatukod sa iglesia. Unya lig-on ra ba ni kay bisan ang gangaan sa impyerno dili makabuntog sa ito pa magpadayon ng iglesia. Nganong sugdan pa man nila sa Adventist mo upod, nganong sugdan pa mang Ellen White ni atong 1863. Nga dili man mawala atong iglesia ang gitukod ni Kristo. Di ba? Dahil mo ingon sila among mga pagtulunan na mas Biblia na way kalainan na sa mga magbubuhat og fake money. Ilang patuhuon ang mga tao sa ilang kwarta bisag fake tungod kay ilang naawat tong tuwa dito nga kung ang Central Bank may pasultion, oy nabiya na wala maawat nila, walang mo kita. Ang mga description nga among gibutang nga wala diha sa fake money mao ni wala nila, di ba, mo ana ng Central Bank. Pero kadtong uban nga wa kahibalo sa description nga gibutang sa Central Bank, mga ilhanan mauwat jud kay ang tan-awon katuramang name tag, katuramang color. Wa man tan-awa tong mga description nga gibutang sa mga authority sa Central Bank, mao nang kadawat jud kwartang pike, di ba? Mao man po na ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Ngano ang mga obispo gibutang nga nila description kay sila man maoy naay authority sa iglesia nga mobutang og description kay sila man ang nakasunod sa authority sa mga apostoles, di ba? Ngano mo ingon ko nga ang mga obispo maoy silbing katong gihimo na tong analogy nga ang Central Bank maoy naay authority nga mohimong kwarta sa relihiyon pod, sa iglesia pod, sa Christianity pod, ang mga obispo maora po'y makabutang og genuine nga description. Ano man, kay sila may nakasunod sa authority sa mga apostol through apostolic succession, di ba? Iyon sa man ni Kristo paghatag og authority sa mga apostol. Iyang gipamili ang mga apostol. Di na mga apostol ilang iyang gi-instructionan nga pagpili po mo mga sumusunod ninyo sa tupa inyong mga successor, gipaagi nila ordination o laying of hands, di ba? Unya history will show us kinsa man tong gipandungan sa mga apostoles. Ang mga obispong Katoliko man to, kahatag ko ninyong example, Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, Obispo Policarpo, disipulo gihapon ni San Juan, puros na mga Katolikong obispo. No, di lang ko ka-memorize tanan anang succession. Basta kanang paghatag og authority gikan sa mga apostol paingon sa down karon only the Roman Catholic Church maoy makatrace nga ang iyang ordination through apostolic succession gikan jud sa mga apostol. Kaysa ubang mga pundok di gyud nimo makonek
o wahira gyud na sila nahimugso. Ang ilang ordinasyon sa pagka-ministro o pastor o pagkapari di gyud parehas Katoliko nga masumpay gyud ikan sa unang siglo hangtod karon. Gani ang mga iglesia ni Kristo nga nisupak sa Katoliko na ay pasugo magasin nila nga atong gihimong referensya nga di kuno sila mosupak, no? Ingon sila nga we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace its origin from the time of the apostles. Di ba? Muna yung gibutang sa pasugo magasin nga admitado sila, di sila musupak nga only the Catholic Church can trace her or its origin from the time of the apostles. Sa ato pa sila, di sila ka-trace. Di man sila ka-trace kaya 1914 rago nagsugo na ilang pundok. Di ba? Pero, to be fair to them, nganong nibiya kuno sila sa Katoliko, bisag kahibalo sila nga kining Katoliko mao gini ang nasumpay sa mga apostoles, nganong gibiyaan nilang Katoliko kay naaman sila interpretation nga nagtudlo na kunong Katolikong supak na nahitabo kuno ang total apostasy. Nagtudlo na kuno pagtulunan sa Yawa hasta nang baok silibasig giakusahan na pagtulunan sa Yawa kuno na, no? O kanang dita mo ka og karni mabirnis pagtulunan sa Yawa kuno sa Yawa kuno na kay katong Biyernes Santo ba, di ba, naaman tayo balaod nga mabiyernes Santo dita magpuasa ta dita magkaog karne pagtulunan sa Yawa kuno na wa sila kibalo or amot giilabag kang gituis nga kanang dili pagkaog karne nga ang rason puasa dili na siya pagtulunan sa Yawa, hinapagtulunan sa Yawa nang di ka mo kaog karne kung magpuasa ka. Di ba? Kaya ang pagpuasa biblical na, di ba? Ang pagtulunan sa Yawa, ang gipasabot ana, na nasa history po, katunang mga Gnostics, nga kanang kaminyoon, giisip nila ng evil kay mag-usa ko ng lawas o unsa to, nakalimot ko sa explanation ana, nga ang mga Gnostics ang gipasabot ni St. Paul ana, kanang nagtudlo sa Yawa, nga ang kaminyoon ko no, sayop, evil, mao na nga dili mahayong pagminyo, mo nang gitudlo nila pagtulunan si Yawa na kanang pagdili sa pagminyo tungod kay dautan kuno nang magminyo nya. Katoliko gatudlo nga dautan ng pagminyo wala biya. Ako Katoliko man ko, nakasal na ko, pare man minyo naman ko, wa gatudlo ang Katoliko nga dautan ang kaminyoon. Sakramento pagali na ang pagtulunan sa Yawa. Mao to, dautan ng kaminyoon, mao nang gibawalan tanan ilang kay pareha, gibawalan tanan sa pagminyo kay dautan kuno ng kaminyoon. Mao ni pagtulunan sa Yawa. Ang mga Gnostics ang giiguana ni St. Paul kung basahon nimo ang history, na di ba? Importante kay na ang kibalo ka na. Dahil mga Gnostics gihapon katong pagtulunan sa Yawa nga dili mo kaog karne, kay dautan lagi kuno ang pagkaog karne. Pero dili dautan kung di ka mo kaog karne, kung magpuasa ka. Basta puasa ang reason. Pero kung di ka mo kaog karne kay nagtuo ka nga dautan ng pagkaog karne, aka na pagtulunan si Yawa. Ang Katoliko wa magtuluan na kay Katoliko magaling mo kusuke mo kaog karne, di ba? So lain po ng temas kalanon. Ako lang nang gi-sample ninyo kay mo man ko na ilang gihimong rason. Nga nagtuliko ko no nagtulog pagtulunan si Yawa dili biya na walang sila kasabot. Wala sila kasabot kay saan gud pud nila pagkagiyahan gyud sa Holy Spirit sa tanan nilang teaching kung nibulag sila sa tinuod nga iglesia. Imagine una aragod kung mabulag ka sa tinuod nga iglesia, mag-expect ka magiyahan ka sa imong mga teaching diha? No, kay ang Holy Spirit mugiya na siya in fullness sa tanang kamatuuran sa iglesia ra pag ang gitukod ni Kristo. Di ba? Meaning, ang fullness of the truth na aragyod sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nga, tukod na nagtao mo, na di yung kaka-expect na diha ang tanang tinuod. Iparas anang kumpisalo, kung ayuhon nagtuon, biblical, yan na. No? Nga, wala naman na sa ubang pundok. Now, di ko moingon nga sa ubang pundok, wa sila'y truth, na gyapos sila'y kamatuuran, kaya kanang ilang gitudlo, naman na sa Biblia na to, di ba? Ang Katoliko. So, ang ubang mga religion nga tukod ng tao, na sila'y truth pero kulang. Anong kulang? Kaya una pa lang, dili si Kristo nga tukod sa ilang pundok. Mga tao ra nga paras nato. Di ba? Unsa pa'y kulang? Sa sakramento lang, naatod sila'y bunyag, pero wala po sila'y Eucharist. Ug naa sila'y Eucharist, kopya-kopya, o di pag yun insakto pagkatudlo.
Baptism po, dili maong explanation. Una yung mga kulang. Unya ang ilang mga pastor ministro, now, katahapan ang authority. Kaya naman, kaya wala makonek sa authority sa mga apostol, kay dili ni mo makonek, dili mo masumpay. Claim ra, buot-buot lang, kay nagbasa kuno sila Biblia, moingon na sila nga, kining among mga teacher, otorisado na. Kining among mga pastor, kining among mga ministro, otorisado na. Bisag walay valid ordination. Kay ang valid ordination, sumpay yun na, gikan sa mga apostol, hangtod karon only Roman Catholic bishops ang adunay ingon ana nga pamatuod. No? So, mauna mga igsuon. So, mauna, no? Pila na ito ka minutos? 35 minutos na. By the way, no? Mubasa sa pudiri o kung dunay pangutana, marag wala, no? Na ay mga tulo. Uy, wala. Si Rick murag sa Badista ni. Good evening, bro. Mayong gabi ipod, bro. Good evening, bro. Murag duha ka sa Badista diri kung ako masayo. Then pay Katoliko, si Roel Yekpot, si Alberto Anseli, kauban ako ni si FD. So, mao na, no? Kining atong discussion ron, part ni atong akong reaction ganina sa nadungog na ako sa programa sa atong mga igsong Seventh-day Adventist. Nagingon tong higalan ako sa Facebook, kung ako malimot si Ricard. Mas kining kinsa ka ning Ricard. Murag dili ni real name siguro, bro, no? Pag message na ko, bro, haon sa imong real name para makailap ko nimo. Now, niingon na nadumduman ako ang giingon ni Ricard. Ricard lang sa, bro, kay mo may imong gibutang. Nadungog na ko na hinumdum ko sa iyang giingon ganina nga ingon siya nga mo tawag daw ko sa programa nila ni dili na ko hingalan ha to respect him, no. Wa po ko'y authorization mo isgot siya ngalan. Mutawag ko sa programa nila para mangutana, no. Now ganina mangutawag yun unta ako na may gitanaw ganitong cellphone number atong programa, ha. Pero wa gyud ko kadayon og tawag ato kay kuan. Sini naabot akong asawa, akong misis gikan sa school. Dayon ihangyo siya. Doon na milakon mao nang I'm sorry. Doon na gilakaw mo na nga naputol ang akong pagmonitor ato sa program ganina sa Seventh-day Adventist. Na ako manggaling gihangyo ako mga kaubang Katoliko nga nagmonitor atong respetuhan lang ang ilang programa, no, bisag lahi pod sa ato ang viewpoint, no. Ang importante diha nga natay respetuhan ay bisag managlahi atong baruganan, no. Now mo padayon sa ko sa gisgutan ko, no, sa Hub 88. Kadtong Hub 88 nga gikomentaryohan sa atong mga igsong Seventh-day Adventist in the person atong nagprogram kaganina nga usa ka pastor, no, sa Seventh-day Adventist, correct me if I'm wrong, nga kuan ko no to kaning iyang gipasabot nga sayop nga translation. Now for me dili to siya sayop nga translation. Bisan pa gani kung dili gyud to mao gyud litra por litra nga pag nga mutakdo sa Hebrew, no, pero ang iyang unod valid. Kaya nga naman bisag dili gyud to mutakdo sa unsa ki original nga hubad, pero kung sabto nimo valid ang maong translation. Why? Giingon man dito, read the history books and see. Nga nang mubasa man tag history books, kay naa diya sa history mahibaw-an nato kung tinuod ba nagdili. Diba? Gayon katupong giingon niya nga kung ato tong sabton ang kung sakyan ko no to kanang history ang ipasabot, ang history ra po na before atong Hub 88, before to nasulat. Now, granting. Now, nga naman unsa may purpose nga mo read tag history books to justify sa pagpamatuod tinuod ba nagdili. Now, karon dili ba na pwede gamiton na nga principle diri sa gitukod ni Kristo nga iglesia?
mahimo na siya gyapon. Kinahanglan gamiton gyapon nga prinsipol na sa pagpamatuod kung kanang imong pundok gisugdan o tukod ba gyud ng Kristo, di ba? Sulagan kag history asa man ang mabasa. Ya, ang Biblia, history na may history ang Biblia pero dili biya tanang history na sa Biblia. No, mga panghitabo sa unang siglo ra gud nasulat diha, nya di pa gyud tanan nasulat. Di ba? Di ba? Ang Acts of the Apostles na diha mabasa. Pero after that, mabasa bagus Biblia? Ya, tungod ba kay dili mabasa, dili tinuod? No. We cannot say. Dahil na ako'y nadumduman kagtong giingon pa niya nga na ay librong Katoliko. Pero para na ako out of context lang. No? Okay. Nga ingon nga, kanang word ko nga Catholic, dili na siya ikadapat sa iglesia dito nga gitukod ni Kristo. Now, ang akong sabot kay nakabasa magugkoy yun na nga libro God. Ang gipasabot sa pare, ang litra nga word Catholic. Kay kung mubasa bisan sa akong Biblia, di man yung kakabasa word Catholic. Diba? Gawas anang ubang hubad, labi na yun na akong mga amigong daghang kay reference, na kauban na akong CFD, na ito'y translation sa Protestante nga mabasa yun ng word Catholic. Dili na hubad Katoliko, hubad Protestante na. No? Na ako'y amigo na si Brother Wendell sa Usamis na siya ihubad ngayon na. No, mo nang iya pong gamiton. No, kaya gisakyan manggod na sa mga CFD ng litra por litra. Pero ako dili kay ko kuha na, di kay ko pabura ng litra por litra yun. O pabor ko sa contextual, no? Kaya bisan pag kung siyang litra na imong gamito, na importante ang buot-buot ipasabot, no? No? Ako dili mo na ako anaron og litra por litra. Ako context yun, context. Context. Bisan pag wala ng pulong ng word Catholic sulod sa Biblia, kung imo ng sabton o tanaw nimo na sa history, mugawas yun ang pulunga. Di ba? Ngano man? Nganong kanang word nga Catholic, mugawas yun na siya sa pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Unang punto, tungod kay ang iglesyang gitukod ni Kristo pang tibuok kalibutan, universal. Unsa man ang universal? Catholic. Di ba? Unya, mabasa po na sa sinulat ni Obispo Ignacio, Saint Ignatius of Antioch, sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, nga ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag niya Catholic. B, sa logic B, ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo gitawag og Catholic. Disipulo pa gina ni San Juan ang gatawagan na. Ha? B, ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag ni Ignacio og Catholic. Unsa may conclusion ana? Ang conclusion ana kay ang gitawag og Catholic nga iglesia, ang iglesia ramang pud nga gitukod ni Kristo. Therefore, usara ang iglesia nga gitukod ni Kristo og Catholic. Di ba? Di ba? Medyo na dilema ko gamay o ambot. Nga naman kay naman ko'y mga Adventist nga akong na-meet nga dili supak anang description nga Catholic. Di ba? Na ay mga Adventist nga mauyon. Gawas po atong akong higala nga di Batista, di lang na ko hinganlan, nga musupak po siya, no? Pero dili tanang Adventist musupak anang description nga Catholic. Di ba? Now, naay mo gamit-gamit po nga sila Catholic po da. Mao bitaw tong Protestante nga naghubad og translations Biblia nga mabasa ng word Catholic nga ang iyang gipasabot dili man Roman Catholic kundi sila rapod Protestante kay Catholic pud kuno sila. In other word, bisan dili mga Katoliko gagamit-gamit anang description nga Catholic. Anong ila man ang gigamit kay kahibalo sila nga valid na nga description sa iglesia. Valid. Oh? Pero, ang uban po, maingon sila nga, tuo mi anang description Catholic, pero dili mi mo tuo anang Roman Catholic. No, dalitas Roman Catholic. Okay. Now, unsaon na to pagtino nga sakto ang New Book of Knowledge, nganong Roman Catholic may gibutang ito? History, because of history. Naamangod sa history, nga niadtong Council of Trent 1546 nadugangan og description nga Roman. Buti pasabot ang sentro sa iglesia naa na sa Roma. Now, unsa may background nganong ibutang ang description nga Roma? Tungod kay sa history
naa na po'y gagamit-gamit nga dili Katoliko anang description nga Catholic. Naa na gagamit-gamit. Kay dili sila musupak ana, kay kung magdebate malupig manggid sila. Nga ang iglesia ang gituko ni Kristo universal sa ato pag Catholic. So nganong ilam ng supakon nga kung sabton tinuod man na. Di ba? Mao na nga ila na lang ingnon nga okay ra na pero kami ang gipasabot ana dili ng Roman Catholic. Na karon tun-an na to. Nganong nahimong Roman Catholic. Okay. Now, sa Council of Nicaea o bisan sa Nicene Creed sa Roman Catholic, di kang kabasag word nga Roman. Kay ang description nga Roman awahin na diri na sa Council of Trent 1546. Mauna nga bitaw na ubang mga Katoliko dili mo dipinsaan ng Roman kay awahin na kuno na. Pero ako mo dipinsa ko ng Roman, no? Pero it does not mean kanang Roman right kay kung mayong kag Roman right dili na tanang Katoliko ang ipasabot na ang sa Roma ra nga right. Ya daghan mang Katoliko nga ni tahod sa Rome, ni tahod sa Santo Papa nakigiusa. Pero dili Roman right na Eastern right na gali basta kay daghang right, pero ang akong ipasabot mo gamit kog pulong Roman ang bot pasabot nga ang sentro na sa Roma. Meaning tanang mga grupo bisan unsa nga right, whatever right basta ni tuo sa Santo Papa nga nasa Roma nakikiusa Roman gihapon ka. Meaning membro ka sa Roman Catholic gihapon. Whatever right ka nasakop, ma-Eastern man, ma-Western o unsa na nga right basta kay nagpasakop ka sa Santo Papa, Roman gyapon ka, Roman Catholic. No. Now karon, nganong gidugang ng description nga Roman sa Council of Trent? No? Tungod kay naa na lagi nag-awat-awat anang Catholic. Ang mga obispo na kauna-una dili pud gidibatihan man na nagali wa mo dawat pud ana. Pero sa kaulahi ay gidawat ra gyapon na. Kay gikarga manggali na sa First Vatican Council 1870 katong giasimbol ng mga description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nakarga nag-appeal pero sa mga debate na ay nisupak pud ana. Pero ug unsay desisyon mo gyud na final, di ba? Pero as good sa Council of Jerusalem na mga debate dito unya pag human sa debate unsay gidesisyonan kinahanglan tuhuan na og unsay desisyon, di ba? Ina naman nahitabo sa mga council nga ilang sawayon mga council kay nako na mga council nga nagdebate mga obispo. Natural man yun na. Kay ang purpose nga mag-council kay situlon tong mga diferensya, mga lantugi. Dito situlon ng mga dili parehas og interpretation. Ingon na naman, nagalitay mga dili parehas og interpretation. Timan ilang mo ni akong hagit pod sa mga dili Katoliko. Ang atong sayop god kay kung dili nagalit ta magparehas og sabot, mag-imbento ta og paagi sa pagsulbad. Unsa may gihimong sulbad sa mga dili Katoliko kung paminaw nila lahi ilang sabot din lahi pud sa mga obispo. Ang ilang solusyon lahi man maghimo sa laing pundok. Dili man na mao'y solusyon nga gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia nga solusyon council. Para sa atong nahitabo sa Council of Jerusalem, di ba? Debate man to kay dili sila parehas og sabot. Katong mga Hudiyo nga wa kasabot nganong duna nay kausaban. Nganong ang mga Hintil apilon na di na isipong mahugaw, di ba? Mo man to issue dito sa debate. Kung dunay mga bingkel dili parehas og interpretation, situlo na pinaagig council, konsilyo, meeting sa iglesia ra pud nga gituko ni Kristo. Pero kung sa desisyon kinahanglan mo tuo ta. Di ba? Niya karon unsa may gihimo sa mga igsuon natong dili Katoliko. Paglahi sa ilang interpretation kay lahi pod sa mga obispo, ang ilang gihimong solusyon wala man sila mo request og council. Wa sila mo request og council. Naghimo sila ilang kaugaling pundok. Ang nahitabo na divided ang simbahan nga gituko ni Kristo. Kay wala sila musunod sa protocol. Kung maglantugi na, di na magparehas og sabot, council ang solusyon. Mag-meeting ta, solusyonan. Dili kay maghimot taglaing mga pundok na tanawa ron pagkadaghanang pundok na. Na ay Kasuriano, na ay Mormons, na ay Christian ni Cristo pagkadaghan. Niya ang Adventist po ron pag si Akpod, na ay Remnant, na ay Reform, na ay Lahi-Lahi, na ay mudawat sa pagkadaghan. No, na ay
magdebate po mga subadista, di ba? Pero kita mga Katoliko magdebate man po ta, di ba? Issuean ng God died. Pero ang importante diha, magsungi ta nga naara ta sa tinuod nga iglesia. Di ba? O, di kayo maghimo taglain. Di ba? Muna ang anong nagpabilin kong Katoliko tungod kay original yun nga pundok ang gituko ni Kristo. Akong ipadayon sa tuhang anong gibutang nga Roman nga description. Kay daghan naman mag-awat-awat anang description nga Catholic. Daghan naman mag-awat-awat ana. Mauna nga sama sa Central Bank nga mga authorities, kung naay maawat, makahuna-huna po din ang mga authorities sa Central Bank kabutangan na tuglaing description. Oh, kanabang dili kabantay ng mga kanang mga maghimo ganing piki. Oh. Taman sa mahimo, ang mga authorities sa paghimong kwarta, ang Central Bank, mangita sila paagi nga di gyud makopya. Ug naa may makopya, pero naapoy dili kay wa sila kaatik. Ato, di ba? So mao na. Ang mga obispo pud nakahuna-huna. Kay daghan man po nagamit-gamit anang description nga Catholic, ang uban di lang nila ibutang sa ilang description kay maula po sila ilang awaton nga mo po ilang ibarehistro. Pero sa teaching, ilagi hapon nang i-apply kay ay lagi mga Adventist mo ingon nga Catholic po kuno sila, kay universal lagi kuno. Di ba? Oh. So, unsao man na pagsulbad sa mga obispo nga para ma-identify gyud ang tinuod nga Catholic. Adi ang mga obispo kay sila man ay authority, ingon sila nga pun-an nato ning description nga Roman nga buot ipasabot nga ang tinuod nga iglesia ang sentro naa na sa Roma. Nya kay implied ra bagay sa Biblia nga nganong maroma. Now, inani na siya, no? Ngano man nga importante man pod sa pagpangita og tinuod nga kinahanglan i-apil nato pagtino kung asa na ang sentro sa matuod nga iglesia. Kay kanagong sentro naa man diha manukad ang pangkalahatang pamamahala para sa iglesia ni Kristo. Asa man ilang sentro na sa Pilipinas, no? Niya naa diha manukad ang pangkalahatang pamamahala kay naa man diha ang executive minister. In other words, ang mga pundok karon, mga relihiyon karon, naagi na yung mga sentro. Diba? Unya, lagmit kung asa gasugod, naa po dito ang sentro. Diba? Oh, ang Iglesia ni Kristo, naa mo na diri gasugod. Mao nang ang ilang sentral, naa po sa Dipolog. Dipolog. Naa po sa Pilipinas, no? Sa to kong istorya, Dipolog. So, ang Iglesia ni Kristo, sugod diri sa Jerusalem naman po na overpatig naman siguro. Ang Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo ang Iglesia ni Kristong tinuod dito nagsugod sa Jerusalem. So ang sentro Jerusalem, di ba? Pero nganong Roma na at angin ninyo kung dili pa mo katulgon, no? Ako na lang ni ilahos, tama na lang ni isag 10 minutes to 15 minutes ay tamo undang, no? Okay, now mata grupo ro na ay sentro nga naa didto manukad ang ilang administration, pangkalahatang pamamahala. Ang INC na adres Pilipinas ilang sentro kay naa mo na diri gasugod. Ang Mormons ang ilang sentro tuwas Amerika kay tuwa mo na dito gasugod. Di ba? Ang Adventist ako una murag tuwa po na dito sa Amerika kay dito po na nasugdi ni Ellen White ng Seventh-day Adventist. So, ang ilang sentro, tuwa po dito. Di ba? Oh. So, matag grupo, kung asa gasugod, lagmit, tuwa po dito ang sentro. Nakaroon ng pangutana. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, asa man nagsugod? Aron mo ingon ta nga naa po dito ang sentro. Lucas 24:47, Jerusalem. Jerusalem. Oh. Sa to pa, ang sentro sa iglesia, Jerusalem. Dili gyapon na Katoliko Veritas, Roman Catholic na mas Roman na inyong sentro. Now, i-apply din na to tong kaalam. Kaya na sa Book of Revelation, nalimot lang ko,
nga gihisgutan ng ipagamit ang wisdom, ipagamit ang kaalam. So unsaon na to paggamit sa kaalam nganong nabalhin sa Roma ang sentro? Okay. Mateo 21:43. Yun sa giingon ni Kristo diha. Na kung atong sabton medyo si Kristo wala mahimuot sa Jerusalem, diin dito niya sugdi ang iglesia. Ngano man? Kay nalimot ko na ito yung bersikulo nga nag-ingon si Kristo. Dito ako sa mga ako, ang mga ako, wa mo dawat na ko. Diba? Sa tinawhanong pagkaistorya, wa kaayo mahimuot si Kristo sa Jerusalem, diin dito niya gisugdan ang iglesia. Nga naman, dagha mga Hudiyo nga parihas niya, Hudiyo, mga supakiro. Wa mo dawat niya. Maunang nalitok niya ng pulong niya sa Mateo 21:43 nga, ang gingharian pagakuhaon nga kaninyo sa Jerusalem, hindi pasabot na dili mabasa ng word Jerusalem diya, pero kung sabton maura gyapon ha. Pagakuhaon nga kaninyo ang gingharian ug igatugyan sa laing lugar na sa King James laing nasod, then sa maayong balita Biblia good news ibalhin sa laing katawhan. Nganong lain-lain man ang translation? Now, akong explain, no? Kanang hubad nga laing lugar o laing nasod, tungod kay ang katawhan na ginay lugar diin asa sila. Di ba? Dayon, nganong naapoy hubad nga ibalhin sa laing katawhan? Tungod kay kung naay lugar, naaman po'y katawhan. Muna nga interchangeable ng translation nga katawhan o nasod o lugar. Kay og naay lugar, naampoy katawhan. Og naay katawhan, naampoy lugar. Di ba? So, namangalin, ang nagali grupo nga, ang ilang grupo gitawag og piniling nasod. Di ba? Dayon, pwede po nila hubaron og piniling katawhan. Na, di ba? Ang nasod, gihubad og katawhan. Ang katawhan, gihubad po og nasod. Ano man, kay interchangeable na diri sa Biblia. Kay kung mayroong kag nasod, na may katawhan. Og na po kay katawhan, og napoy katawhan, napoy nasod o lugar. Di ba? O na nga kanang 1 Pedro 2:9 ba na kung ako masayop. Giingon diha ni Pedro nga ang katawhan ni Kristo gitawag og piniling katawhan. Dahil napoy translation piniling nasod. Di ba? Ngano man na nga naay nasod, napoy katawhan. Interchangeable na nga kaduha ka word. Di ba? So mao na mga igsoon. Karon napabay nagkuan. Okay, so, napa. So, mao na. Karon, nga naman nga Roman. Nabalhin sa Roma. Kaya nag-ingon si Kristo sa Roma 1, Mateo 21:43, nga kuhaon kuno ang gingharian sa Jerusalem o ibalhin sa laing katawhan o laing lugar. Unsa may but pasabot ana? Sabton ba na nga ang gingharian ni Kristo ibalhin sa usa ka lugar nga naara diha iyang gingharian? Exclusive ra anang dapita o exclusive ra anang mga katawhana? Dili. Wa na ilaing gipasabot ni Kristo diha, o kung naa pa man, pero usa sa variant duol nga interpretation ana, kung dynamic interpretation, di man kay usara ang gipasabot, no? Pero kung mugamit ka sa word nga sentro, duol pod nga naman kay buot ni Kristo diha ibalhin ang sentro sa iglesia. Kay mata grupo lagi na sentro. So pag ingon niya diha nga ang gingharian niya, ang iyang iglesia ibalhin sa laing katawhan o laing nasod, but pasabot niya ibalhin ang sentro. Kay matag pundok lagi na sentro na karon. Unsa man ang lugar o unsa man ang klasyas mga tao nga mahimong balhinan sa sentro. Now, ato sang sayron og asa na dapit. Buhat 2:39 gipasabot layo na sa Jerusalem. Buhat 2:39 nagisgot diag halayo. Dili halayong silangan. Halayo lang, no? Halayo. Kay layo man na sa Jerusalem. Nakaroon ng pangutana. Unsa man klasyas mga tao ang nanimuyo anang lugar nga layo? Basa ta buhat 22:21.
sa buhat 22-21, buhat 22-21, layo nga dapit lugar sa mga hintil. Lugar kuno sa mga hintil. So probably makaingon na ta, makatagna-tagna na ta, maka-speculate na ta Roma na, kay ang Roma lugar na sa mga hintil. Now giunsa na to pagsiguro nga Roma gyud ang ipasabot ni Kristo nga balhinon sa sentro. Now naa sa sunod chapter kay kanang buhat 22-21 nga gihisgot nga lugar sa mga hintil. Sa sunod chapter ana, chapter 23 verse 11, nag-ingon si Kristo ngadto ni Pablo. Giingon ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So sa ato pa masabot na to kay ipagamit lagi ang kaalam. Nga sa Book of Revelation, ipagamit ang kaalam. Sa ato pa, maapas na to. Kay si Kristo may gaingon atong ibalhin sa laing sentro, then, iyang giingnan si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So, diha, muna silbing pasol or kanabang key verse na siya nga ang ipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro Roma. Kaya nga naman, giingnan niya si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Unya, timan no? Sa tanang mga lugar nga naabtan sa iglesia, only Rome ang giparallel sa Jerusalem. Dito nagsugod ang iglesia. What do you think? Why? Nganong ang Roma man ang giparallel ni Jesus Christ sa Jerusalem, dito niya sugdi ang iyang iglesia. Why? Tungod kay wala lain na to. Kung gamito na to atong kaalam, kay ipagamit lagi ang kaalam na sa Book of Revelation, kay nag-ingon na gudaan si Kristo nga ibalhin ang sentro sa laing dapit o sa laing katawhan. Layo mo kuno na. Ya buhat 22-21, lugar sa mga hintil, Roma gyud. Ya maklaro pa gyud diha na sa 23:11 sa buhat sa diyang giingnan ni Kristo si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Na nganong ang Roma man dili man Tesalonica, dili man Efeso, dili man Corinto, dili man Pilipinas, dili Amerika, nganong dili kanang mga lugar nga naabtan man puna sa iglesyang gituo ni Kristo, nganong dili kanang mga lugar ang giparallel sa Jerusalem, diin dito nasugdi ni Kristo ang iglesia. Usarang tubaga na tungod kay mauna ang gipasabot ni Kristo sa tagna sa iyang paghulagway nga ang gingharian waon sa Jerusalem ug igatugyan sa laing dapit, ulaing nasod, ulaing katawhan, sa Mateo 21:43. Di ba? Nya siya raman putoy gaingon ni Pablo nga maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod sa Roma. So masabot na to nga Roma di ay ang gipasabot ni Kristo. Layo nga dapit, lugar sa mga hintil. Naingon pa to siya atong bersikulo na limot ko, tanan pagkatawag katungwa pa masakop sakupon aning iglesia ang gisugdan niya sa Jerusalem. Na Roma man na. Giunsa na to pagsiguro nga natuman gyud sa Roma. Basa ta Roma 1 sa 1-8. Ang iglesia kuno gitawag na basahan ninyo ng Roma 1 6-8. Nga piniling katawhan sa Roma. Naabot yun. Dayon giingon ang pagtuo ninyo sa taga-Roma, ang pagtuong Kristiyano kuno nga naabot sa Roma na sangyaw sa tibuok kalibutan. Gani prophetic na siya kay niadtong higayuna wa pa biya mulukop sa tibuok kalibutan ng iglesia. Pero giingon na ni Pablo diha na sangyaw sa tibuok kalibutan. Ngano man prophetically na ngano man ngabot pasabot mahitabo gyud na nga ang pagtuong gikan sa Jerusalem maabot sa Roma mo lanog sa tibuok kalibutan. Mao man na, di ba ang Katolisismo gikan Jerusalem abot sa Roma din mituyok sa tibuok kalibutan.
Di ba mao na ang dagan sa Katoliko? Mi Katoliko, gikan sa Jerusalem, Roma, abot pagali sa Espanya, ubang lugar, ug mituyok sa kalibutan. Mao na ang tinuod nga iglesia. Niya dili na Protestante kay man na nagsugod Germany, or dili na Seventh Adventist kay Amerika na gasugod, dili na piniling nasod ni Tatay Paulino kay Pilipinas na gasugod, dili na kanang grupo ni Eliseo Soriano kay dili na sa Pilipinas gasugod, di nang Mormons kay Amerika na gasugod. Pero Katoliko, bisag kung saan ni mo nag kuan, duki ng history, gikan sa Jerusalem, Roma, Espanya pa gani. Ang taga Espanya mo'y nakapadalag min sa hero diri. So, tanawa ang dagan sa matud nga iglesia. Katoliko ra gyud mo muhaom. Kaya ang ubang mga pundok, wala man na sa Jerusalem, wala man na sa Roma gasugod. Anong mayroon makagikan sa Roma? Kaya gikan sa Jerusalem. Dili biya makabatog Kristohanong pagtuo ang Roma kung wala tong gikan sa Jerusalem. Di ba? Kaya na may mga uban mo komentaryo, kanang Katoliko nag-originate na sa Roma. Pero ang pangutana, asa man tong pagtuo nga gikan sa Roma? Nga ang original bang pagtuo sa Roma, paganismo biya. Di ba? Katungwa pa mag-Christianize. Di ba? Paganismo ang pagtuo sa Roma, sa dihang wa pa mag-Christianize. Pero sa dihang na-Christianize na ang Rome, unang duha na. Napaghihapon tong paganismo, at the same time, naapod ang Kristyanismo. May laing Kristyanismo sa Roma atong higayon na. Itong panahon ni Nero, Katoliko man. Di ba? Kaya pa man ng siluwa lang yun ko, sa'yo magkatawa ko. Wa pa man ng 70 Adventist, kaya ka ng 70 Adventist, wahin naman na 1863. Mura lang tinuod, kay kinilaging mga dili tinuod, sa'yo, murag sakit kayo gamito ng word fake, no? Fake. Pero bisag sakitan mo tinuod yun na, no? Pero sa lagudan ng kwarta, kung makadawat kang kwartang fake, bisan pag unsaon mo fake yun na, di ba? Ano mo ingong kung nga kanang mga grupo karon nga dili founded by Christ, matandi yun na to na sa piki nga kwarta. Ano man? Kaya dili man si Kristo may gasugod. Nga nganong gitandi na to sa fake kay magmukhang totoo man ng fake. Nga kanang mga grupo gudron nga gitukod ng tao, ila man po nang ipakita nga mura pus lang tinuod, di ba? Mo man ay fake, kanang piki di man na siya magpakita nga piki gid sa tanahon, magpakita na nga murag tinuod kay kopya-kopyahon lagi tong tinuod. Nya mo man ay gihimuan ng mga pundok ron nga gitukod ni Kristo, makauwat man, ano man, kay magmukhang totoo man, kay awaton man gipangkopya man ang teaching sa Biblia. Ang Adventist murag tinuod kay gikopya ng Sabat sa Biblia. Kusherlo gikopya po. Then moingon sila, tinuod ni among pundok tukod ni Kristo kay ang among teaching naa sa Biblia. Diha ka. Tungod ba kay gikopya nimo ng teaching sa Biblia, moingon na ka kanang imong pundok tukod na ni Kristo, bisag tukod na ng Trapulano, Ellen White. Tungod lang kay gikopya nimo ng teaching. Kato bitang piniling nasod sa among dialog, akong giingnan anak. Kay nganong moingon sila nga tinuod ni amo kay ang among leader murag si Kristo, parehas og batasan. Ya, kami manggihatagon pud mi among giawat ng buhat 4:12 nga pagausahan. Sa to buhat 4:32 nga pagausahan ang katigayunan. Ilag yung giawat dito. Litra po litra ko no. Amo tong naawat bagyo ka, no? Ilang giawat nila litra po litra tong buhat 4:32. So unsa pa nang bersikulo nga nang hatag sila, maayo sila. Ila ko nung leader murag Diyos Kristo buutan. Granting nga naawat nila. Bisag dili sa kumo ingon jud nga mao gyud na. Granting nga naawat nila. Tungod ba kay naawat nila, moingon na sila tukod ni Kristo na ilang grupo nga niangko na manggaling sila nga si Tatay Paulino may gatukod ana. Di ba? Nya kung muangkon sila nga si Tatay Paulino may gatukod, nya moingon sila nga ug mangutana mi kinsa man day gatukod sa iglesia nga kanang nas Biblia. Si Kristo. Wala, si Kristo man di ay. So dili si Tatay Paulino. So magkaruan na rabutaan agad. Ngayon. So dili lang ko taman kay nataas na kayo to, no. Dayon ko ang napay wala ko maisguti ato lang nang isgutan po sa sunod, no. Wa man gud koy outline diri. Tama na sa kumaw na unaan. So usa na lang nabilin ni Minaw. So ato na po ning i-share, no, sa mga
uban nga wala kakitaan kay naara man ni report sa kining yun na to ni i-delete no, naara ning kopya diri katong wala ka kita kapaminaw i-review na lang ninyo dayon lagi nagkatulgon naman no. So mao na no, ngano nga gipun-an og description nga Roman sa Council of Trent, ang iglesia mao na nga na Roman Catholic, kay gipun-an lagi description nga Roman. Pagpasabot dili bot pasabot nga pag ingog Roman Catholic, bot pasabot Roman Rite. Lahi na kung mayong kag Roman Rite, usara na kabahin sa grupong Katoliko. Nga timan biya ang Katoliko daghang Rite na Western, na Eastern, daghan. Dili Roman Rite ang pasabot ang Roman Catholic. Kung mayong gitag Roman Catholic, bot pasabot tanang mga grupo o tanang mga local churches nga nausa tungod kay ang labawang pastor na sa Roma, ang Pope. Kadtong mga grupo nga nagpailalom sa pagmanlo sa Roma, gitawag nato nag Roman Catholic. So whatever right ka nasako, ma-Eastern ka ma-Western ka, ma-Milkite ka, unsa ka nga right diha sa Catholic, Roman Catholic ka. Kay ngano? Kay nasakop man ka sa Pope nga naa sa Roma. Muna ibot pasabot Roman Catholic. Nga ang tinuod nga iglesia karon Roman Catholic. Nganong gipun-an og description nga Roman, pagpasabot nga ang tinuod nga iglesia ang sentro na sa Roma. Diba? I-appeal yun nato ng sentro pag-locate sa sentro sa matuod nga iglesia. Kay kung ang imong iglesia sentro Amerika, imong iglesia sentro Pilipinas, dili na mao. No, di ba? Ang matuod nga iglesia, kung tun-an na to ang history, ang sentro na nasa Roma, kay na diya ang Vicar of Christ. Naapod tayo separate topic anang Vicar of Christ, no? Kanang tema nga Santo Papa. At ang ipuna ninyo din sa atong kanang exposition, no? Sa ang pagtuo ni Veritas. So, dili lang sa ko taman, no? Anyway, napaman sa sunod po, no? Uy, na 2 viewers. Mubasa lang sa ako og kining na diri, no? Salamat kay ni Rick Hard, murag kung ako masayop, higalan ako ning SDA, no, sa barista. Salamat kayo, Rick. Then kining usa nga di na ko mabasa ang ngalan kay di ko kabasaan unsa ning aklat, unsa ning lingwahe ani. Pero naingon siya, good evening bro. Good evening, maayong gabi. Murag sa barista po ni siya, no? Sunod si Roel Hiekpot, Katoliko ni murag sa Pinyan, no? Watching from KSA. Okay, murag na sa gawas ni nagtrabaho, no? Then si Albert Cancelig, salamat bro, no? Kumbati bro. Ikaw po bro, tabangan na to ni bro ha. Kina si John Louis, no? Ang akong usa sa gi kabiliban nga Katoliko nga usa na kaabogado, si attorney Chan Luwin Lumanta. Shout out kuya. Okay, salamat kayo attorney, no? O nalipay kay ko, no, sa imong naabot karon, no? O nasayod ko nga imong gipadayon ang imong pagkaikaw, no? Isip usa sa mga sundalo, no, sa atong simbahan, no? Attorney, padayon yun attorney ha. Okay, so diri lang ko taman, no, mga igsuon hangtod sa sunod higayon. Okay, sa ngalan sa Mahan sa Anak sa Espiritu Santo, Amen.